Mayong buntag mga kaigsunan, nasad ta kayron mga kaigsunan, nasad tay atong tunan mga kaigsunan. Aha. Mao ni ang hisgutan naton mahitungod sa pagkaon nga gihalad sa Dios. Nani sa atong 1 Korinto mga kaigsunan, 1 Korinto. Magsugod tagbasa sa 1 Korinto 8 pala 10:3 mga kaigsunan. Nalang tay gamay nga ipasabot yani nga balasahon mga kaigsunan. Agmo ni. Ay akong ipasabot gud. Do naman koy kanang mga magtotoo nga naanad na sila sa ilang naandan nga paghalad o pagsimba, no? Nanda na nila. Di man nakahinomdom mo nga si Cain og si Abel naghalad sila ngadto sa Ginoo unya usa lang kanila ang gidawat sa Ginoo, no? Nahinomdom mo na sila ipaghalad kaniadto. Ano karon mga kaigsunan, pero ang Ginoo ana mo'y nagsugo kanila nga maghalad ha. Ano karon talakayin natin ang mahitungod sa paghalad, no? Kato kaning hisgutan mga kaigsunan. Anita sa 1 Korinto 8:3, no? Ako lang basahon. Paspasan na nato jutay para di ta maubsan og oras. Sa 3, apan ang taong nahigugma sa Dios nailhan niya. Nailhan na kuno sa Dios katong ang taong nahigugma sa Dios. Nailhan na sa Dios. Sa 3 na siya mga kaigsunan. Sa 4, busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios na hibalo kita nga ang Dios dili tinuod, no? Nasayad kita nga usa lamang ang Dios, no? Unani man gud mga kaigsunan. Ang mga tao gud karon mga kaigsunan naanad na sila nga na sila mga halad, no? Na sila mga halad ngadto silang altar o na sila halaran. Pero kabaw ka nga dili na siya tinuod nga Dios o dili na siya tinuod. Bisag litrato para kay example litrato. Dili siya tinuod nga tao na dili na siya tinuod kay ngano di man na mulihok, no? Bisan pag magbutang kag litrato dito sa imong altar nga imo siyang halaran. Kabaw ka nga dili siya tinuod. No? Kabaw ka, mo na siyang gipasabot dire. Sa 3, gipasabot niya sa 3, apan ang taong nahigugma sa Dios nailhan na niya. Na busa sa 4, mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa Dios nahibalo na kita nga ang Dios dili tinuod. Nasayod kita nga ang usa lamang ang Dios nga naa sa langit, no? Mo na siya pasabot giini mga kaigsunan. Busa kung kamo naghalad wala mo naghuna-huna nga kana dautan kay ngano kabaw man mo nga naay Dios nga nasa langit, di ba? Wala na akong kuan din sa 5, sumpay ta sa 5 mga kaigsunan. Bisan tuod nga adunay ginganlan nga Dios nga atua sa langit o ania sa hinuon sa yuta o bisan daghan kining maong mga Dios ug mga Ginoo, no? Pero isa lang ang Dios ang iyang gipasabot mga kaigsunan, no? Bisan pag naapay Dios sa kuan atua sa langit o ania ba sa hiyuta, bisag daghan kining mga Dios ug usa lamang ka Dios, usa lamang ka Ginoo mga kaigsunan, no? Iyang pasabot sa 6. Apan na lang kanato may usa lamang ka Dios, no? Mao na yang sulti. Kini mao ang amahan nga nagbuhat sa tanan butang og nagkinabuhi kita alang kaniya, no? May usa lamang ka Ginoo, ang Mesiyas nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanan butang og nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Mo na mga kaigsunan. Ang atong pagkinabuhi gud pinaagi sa atong makagahom.
Pero kung naatay halad sa mga Diyos o diha sa along mga altar o diha sa tong lamisa, nagpasabot nga kabaw ka nga dili na siya tinuod. Kay kabaw man ka nga naay Dios nga nasa langit, no? Manang ayaw isa ka sakit kung magbutang ka og halad ngadto sa imong lamisa, no? Kung naa kay pasinunggan mga kaigsunan, no? Sa 7 mga kaigsunan, apan ang maong kamaturan wala hisayre, na? Apan ang kamaturan wala hisayre sa tanan, ang uban naanad na gayud sa mga Diyos nga hangtod karon naghuna-huna gihapon nga kanang pagkaon nga iya sa Diyos kuyang ang ilang konsensya og batio nila nga mahugaw sila inigkaon nila niini, no? Nga naman ko yung mga tao nga naanad na katong wala bitaw sila naghalad og Diyos kay nasirmonan na siya sa uban mga magtutudlo, no? Kay sa dili mo sud sa iyang konsensya, murag sa iyang hunahuna mahugawan siya, pero doon na sa mga tao nga naanad na sila, no? Mo na ilang naandan namatya nila kuan ba nasunod sa mga kakigulangan, pero kana sila gud wala na maghunahuna nga hugaw na, wala sila maghunahuna na ikabaw man sila nga nay Dios nga nasa langit. Pero wala nila nahunaw na wala na gisulod silang kasing-kasing mga kaigsunan, no? Para di ta makasala, dili na to hukman ang usa ka tawo sumala sa atong nakita kanang mingon nakahugaw na, no? Busa mga kaigsunan, sa 8, hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios, dili makapadaot nga dili pagkaon niini o makaayo nga makakaon niini, no? Usbon ako, hinuon ang pagkaon dili makapaduol ngadto sa Dios, dili makadaot o dili makakaon niini o makaayo pagkaon niini, no? Daghan siya og nasiya mga hinuon dili ka kumukaon ka dili ka makapaduol makapaduol ngadto sa Dios. Kung kaon ka na, di ka makapaduol sa Dios daw, na? Dili makadaot o dili makakaon niini. Dili daw makadaot o dili daw makakaon niini. Kung dili mo kanon, okay ra, no? Okay ra kung dili mo kanon. Pero mag-agad na sa imong konsensya. O makaayo nga pagkaon niini. O nara nimo na siya kung kauno nimo og dili, no? Mura siya pasabot sa 9, apan pagmatngon kamo nga ang inyong kagawasan sa pagbuhat niini mahimong kapandulan niadtong huyang sa pagtuo, no? Mo na siya huyang sa pagtuo katong wala kay pagtuo, pero na may tawag nagtuo siya nga dili siya mahugaw mo kaon ana. Doon na siya tao nga mahugawan siya mo kaon ana. Mo nang nara niya kung di siya mukaon yung itong isa ni kaon, no? Wala siya problema, no? Kay kini god nanay mga tao na anad na ba, kay ang importante god nga dili ka makapasakit sa imong isig ka tawo, no? Nung nang gihalad sa kanang giingon diri nga pagkaon, kay gihalad dito mag-agad na si mong konsensya. Kung dili mo matulon na siya, walay problema, no? Kay ang tao himilian man, miskin din sa mga sudan nato, manghimili mga sudan, gusto nato sudan nga lami mga kaigsunan, no? Sa mga kaigsunan ang akong ipasabot, may usa lamang ka Ginoo nga nagbantay kanato mga kaigsunan, no? Kung unsa man ang gibutang diha nga naanad na kasi imong kinaiya kaniadto, padayon na lang. Bantayan lang nimo nga dili ka makasala, no? Mora na siya mga importante mga kaigsunan, no? Ug maora na atong kuan mo karon mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong suporta. Thank you.